Mao na, ayaw lagi ko palaguta. Katawa pa ka sa ko patuha ka karon. Init kayo no. Ara, dara mo patuha mo. Sabit be, sabit. Ara, lami. Da. Karon, kalami ninyo mga patuha mo. Anong inyo majugong palaguton? Di? Himo na mong negosyo. Pato dia, bye. Pato dia, bye. Lambik kayo. Okay kayo. Ang karon, mo na nagisabit na ko mga higala. Ang pato nga makasuya, chap-chapon, chap ang karon ato na ning i-serve kay daghan kay og mga kuan ka ng order. Panit-panitan ko ni nga ni mo ni muchismusa nga silingan nga inggitiro gigitira panitan kane panitan lami mo pang panitan ha. Katakatawa pa ka. Karon perting lami si mong kinabuhi ron. Okay kayo lami kayo. Sige mga soke. Dari na mo sa pato nga sige katawa, kikipasuya ka. Karon giluto na. Diba lami kaya? Paksit-paksiton ko din panit ane. Nya, magluto ko niya taon-taon. Pick ng pagka-HRN na to ane. Laslason. Laslason. Tarong na to presentation para ganahan ng mga on. Pinaslice pa kilid. Okay, kana tarungan pa na to pagayo ha. Pag umanan magkuan ako, mag-andam na ko sa lamas. Pritoho na nako. Ingani pagluto. Pagsabuag ng mga lamas. Kuta-kutawo na nimo sa imong kuan. I-add na nimo yung lamas daw. Wata. Isagol na nimo tong pato nga sige katawa. Karon patangag sauce. Stanay pay. Wala may kayo. Diba? Sama nang gamito na ito pag-HRM na ito i-serve na din na ito. Diba? Lamas, kumplitos, ricados. Malali. Sige. Okay. Sige, mag-init sa tayo yung dumpling para lamig kayo pagka-serve na ito. Bye. Okay. Sabog-sabog pang panuhak. I-serve din na ito. Tangmutangan mo na ito ni kuan, panty liner. Panty liner nga mga kuan, ganing bilog. Okay, para og kaon ninyo makaigit mo, na may panty liner. Sagag sabaw, tagag tagsos gamay kaning green. Ngagikan sa imong kuan. Imong niburot gasipon. Taga na tagtuyo-tuyo gamay. Alam niya ay.